Good morning mga kabangas. Good morning guys. Today is Thursday. Wibis po ngayon. So, mapagpalang araw sa ating lahat, no? We are very thankful that we are still alive and kicking, no? Thank you Lord for the gift of life and the gift of salvation. Salamat kay Ginoo nga gipamata mo pa kami this morning inubanan sa kinabuhi gabasog sa panglawas. Alright, so we are thankful for that. Salamat kay Ginoong Dios. Mga kabangas, no, sugod na sa pagpanudlo. Wibis karon, kinanglan gyud nga duty kay kung di mo duty, no work, no pay. No? So, yung ana ra gyud ang life, no? Ako lang na learn dire despite sa kapitos, kagubot sa atong nasod, kapitos, no, ah dili tanan nga katawhang Pilipino nga maayo ang dagan sa kinabuhi. But still, pasalamatan niya po nato ang Ginoo niya na because adunay mga plano ang Ginoo na, no? Diba? Excuse me. So, nako diri sa akong quarter karon mga kabangas, no? Nako diri kay wala pa man akong time. Kanya pa akong time. Mga 8 to 9 akong first period. So, still na ako diri sa atong quarter. Quarter ni siya sa baseball before, karon pinchak silat. And manotice niyo mga kabangas, makeshift lang din siya. Makeshift lang din siya. Daghan na kay repiro nun. Within fact kani Kini siya dani ini magulan. Yan ani. Magulan magbanaw giday na diri. Magbanaw. Ya. Panaw niya kung makita ninyo na mga kabangas, ako lang nang gisalitan og whiteboard o kanang plywood nga kungkong nagaling plywood o ako lang na siya ngiko kay nalumpag na muna ana siya. Ana siya nalumpag na mga kabangas kana diha nalumpag na ang naghawid ana kanina lang diri na portion sa pikas ano na wala na habog na siya nalumpag na kay nagabok tulo man gud sige kabasa pero wala pa gyud koy budget ani nga ma-repair ni siya. Sige lang ang putos Ginoo nga iyalan nga dagkong butang labi na sa finances kay nanawon mga kabangas dilapidated na gid siya. Wala na akong matiman. Kinahanglan na ginig budget gid pero natay nga ginagmay nga panalangin bahin-bahinon raman gud pamilyado man ko lima akong anak no nakasa akong syudad magpuyo dako ang kwan ang cost of living dako ba taas ang cost of living maski sili paliton ba so wag gini na ako na lang ning brandilyahan okay alumpag naman ni sa mga kabangas alumpag na kabok naman na so natay ikapuli anang ta katong green taraw green ana ang problema pod wala pa lagi tay kasol bugat kina napatay ka pa sa panday no nadiri mga box no mga box na to diya ni di siya so hinay lang one at a time dili man ni pwede nga kuanon dali on gritson so boy and wala man nilabot sa imo kay personal man ako ni dire nga makeshift nami kuan mga kabangas no nami faculty na mas mo prefer ko dire kay kanang tuol ra sa akong mga room sa akong mga sections na yun naapod ako mga things dire din akong anak gyud na man rin nag-eskwela makapawalay siya mansang classic man siya na dinhi no wala lang tay wifi dire wala na to atong wifi wala lang router wala na pero hopefully unta maayo to no? So mo na yung sitwasyon ako dire karon sa akong faculty sa akong makeshift mga kabangas no walang tsaga lang yun tsaga lang yun sige lang masinday kaloyan na ta sa unahan kaloyan na ta excuse me kaloyan na ta pohon padayon lang kita mga kabangas no so ana lang gid mga kabangas no sa atong pagpanarbaho nituog yun ako I still believe na either sa whatever endeavors we have
diri sa kalibutan, we're still alive and kicking pa man, apelon ginato ang imo. No? Sentro nato sa atong pagpanarbaho, even sa inyong pag-eskwela mga kabataan, no? Shout out sa grade 8 sa mga section, grade 8 becoming, shout out, grade 8 brimming, grade 8 baronial, grade 8 beneficials, and grade 8 blissful. God bless sa inyong tanan guys ha, mga estudyante ha. Padayon sa pag-eskwela, dili magpadaog sa kapobrehon. Sagdi lang na akong background kaya dagang nagbitay-bitay. Hindi lang na diha kaya ako nang gahom. So, gini, wala pa gini tarong atong ato pa electric pan nato nga world class na ang electric pan. Lahi ka ng electric pan, world class na. Only in Mogs, only in the Philippines. Oh. Alright. So, while waiting sa itong oras sa klase, vlog sa nakadali, no? Once again, mga kabangasa, ayaw kalimot sa pagsuporta sa akong channel, Kawanders TV. Ronel Kider, no? Ay, kalimot. Mamaray na lang po, bisa kamay lang. Like, share, and subscribe, please. May na lang, no? Kasi dahil po undam lag mga mo. Sundoan tang mita ani dahil mabot yung panahon. No? So, kani ako, lingaw-lingaw lang po nila, lingaw-lingaw, no? Well, anyway, so today's Thursday once again, no? So, padayon ta sa pakiglawig, pakigbugno nining kalibutan nga matunukon. Anak ko nananaog balita karon sa TV kay di ko gusto mas stresses. So nato nga happy ta everyday. Nakapanagrbisyo ta matag adlaw subay sa kabubuton grasya sa Dios. No? Well anyway, talaygo ng Dios. God bless everyone. Babu.